Hi guys! Palit ko ani. So, yara na mag-shout out ari. Dili ra ni sa Balingwan. Shout out sa imong mga kaila. Wala. Ay, kaulaw sige na. Wala, shout out para boys. Para boy. Para boys. Para boy. Vegans. Yes. Yan na ay. Unsa ni imo ni Dani? Oh. Shout out dan. Oh, shout out. Shout out dai ko sa naghimo ini nga duyan Asa dapat mo? sa Dinagat Island. Dinagat Island? Oo. Layo ara di ani guys. Dinagat Island, ha? Diya pa. Nakapalit. O nakapalit. Tagpila na inana kuya. Pila ni siya? 350. Mahal din ni kay siya no. Ang kalo. Ang katong kalo, tagpila. Kini 250 ang among kuan ini hatag. Kuan daghan ang palit ko. 100 pwede ra. 200. Paigo ni sa ako ulo. Iko kayo. Pagkaabot sa Japan. Atong testing. Eh? Di wala man na sa kuan na kuan sa tambutsog. Ah. Mira. Paigo ni sa ako ulo. Iko kayo. Upalitaan ni guys. Mal sa init. Try na to. Barato ra kayo na. Gira. Ha? Barato ra kayo. Pwede ni madalag 200. Pwede na basta duha ka pa palito. Uy na unsa man ni ang lalahi man. Nalahi. Pwede kini imong hingi. Uy wala tong tibugol. Na. Tibugol. Na. Ah. Oh. Oh, gamit kay na panguma. Kinawayan lagi karayan. Na si Ryan nagsisaysay akong kauban ari kay magpalit ko sa lansang. Nya na ako gi-order nga solar. Nya kay nakauli naman. Kay gikan ko sa bukid unya pagtan-aw nako sa message kaganiha. Ganina ra day siya nagsigit text ako Nya kay mao pa man akong pagtugbong kay nagtapon lagi sa payag kaganiha mao nang i-try na ko palit. Uy, madani 200. Wala 200 kuno ni siya. Mura gakahulog. Ano na siya kanang imo nang butangan dinhi. Butangan ako diri. Ikaw lay magpunta. Garter. Pwede. Ah. So eto, bilihin ko siya guys. Protection sa init. Kini di kay nimo palit. Tapi ano, 100? Hinawayan ni si Ryan ho, mura kuno kong ulo sa kuan, bunggos. Pwede rin ni siya 200 ni siya. Pwede rin ni siya 13. 15 man ay among price ini. Ah, 1.5? Oo. Uway man ni siya ganan ni siya dam kay di man siya mapiko kini na initan mo ganina dili ni siya mablugti pikoon. Oh. Nya PC ra dayon siya diri no. PC ra dayon siya diri. Sunod na lang siguro. Oh, shout out diri oh, shout out. Ay, kaulaw. Ipakita na yung mga kagwapo diha. Say, hawiri sa say oh. Ako to siyang paliton, guys. Mura ta. Unsa Ryan, mura kong ulo sa Mura Vietnam. Vietnam. Nimat gini si Ryan, hinaway gini si Ryan. Mura ko kong Vietnam. So di ara ya. 200. Kani unsa man ni siya mao na ni siya ang kuan? Katong sa ulo. Ah. Kani mahal po kay di ay ni. Unsa gani ni siya ya? Salaan. Aw nigo. Salaan. Kinawayo ni Alimas nga Ryan no. Katawaan ko niya. Salaan sa gata ha? Shout out Dinagat Island. Ha? Shout out Dinagat Island. Oh, Dinagat Island guys. Imagine ha, Dinagat Island ra ni siya nga stocks nya. Na sila diri sa Misamis Oriental. Kani siya 350. 350 niya. Di ni siya madalag 200. Ha? Ah, 280 ang last price niya. So, kani katora siya akong paliton kalo kay kanunay man kumagkuan. Lakaw-lakaw sa init so nipalit ko ato guys. Ato sad ipasulay ni Ryan. Ryan. Lagi ata ni Marco. Vietnamese. Murag mo wala sa humay ba? Ay, mura kay gato bitang umbak. Pang-init-init bitaw. Oh, di ba? Ingani na rin ni Madaw tatawag makala ato si Pakuan. Kalo sa Ryan. Dili na nakpon Na si Saysay Ari. Kay napoy gikuha si Saysay ato sa Kojiki. Her na, salamat ha.
Thank you so much. Kaya naka-discount ko. Ano na yan? Palit ko sa lansang. Alin na yan? Padaga na na. Ay, tesa pa say, kinaikuan. Ali say, tabok say. Ali say. Diretso say. Ay! Kern na ato ta sa bugs. O, di ba? Nanakwikuan. O, sosyalan kayo ang bayot, mga sis. Basi nag-close na ang bugs. Di natakasapon ani ron. Apa say? Nanasay mong kwarta ha? Ta, diretso ta. Halawa na say. Dagan say. Dagan. Hala. Wala pa? Uy. Giali dagan say, dagan. Kay mag-close ang kwan. Mag-close na ang books. Kani books in rows. Lawa na akong buhok nangalkag. Ama si Ryan nagsunod wala. Habit na mag-close. Hala, pwede pa ko magpalit? Hay, salamat. Palit ta, dansang. Si Kling to, si Kling. Palit sa kuha. Pwede pa? Ala, di ta na say. Ali, kay nagkuan. Nag-map na diha. Sa, hawiri sa side lansang 3 isa ka kilo. Nakapalit nami sa lansang. Nagpalit po dahil ko sa hook. Kay murag nagkulang tong hook dadto. Nya naa si Ryan dani. Unsa na dana Ryan? Unsa na dana? Ha? Dana ka lang taagi Ryan ho. Yeah. Uban na lang minisay-say paingon dito sa payag. Kuhaon ako ang mga kortina adto. Dana is ay kwasay di. Kaysa pa Ryan ha. Dito bila nanini mo Ryan. Kaysa pa Yusay. Sige. Ay, tagin Ha? tagin mo. Diba? Kisay nakarilit diha nga kuan. Tagin. Maglikay-likay sa dako. Ayaw lagi dana lagi Ryan. No anak magupad ng kinisla. Diya na taagi. Kay para safety. Safety nga dili madakpan. Ha? Di man okay naman dani. Ay, wala mo kita agi na ida. Di man nilapok dani kung walay uwan. Lawan sa manasay ang kuan say kalo. Balik mo. Diyan na may banda sa highway. Woo! Dili may banda sa may kanto. Oh, sige. Na, tabok. Here na ta guys sa payag. Dari ra mo hula ka. Bawa na ko say. Dana ra na. Okay. Akong kuha ng mga kortina. Diretso na tayo guys. So, diretso na natin ito. Ganyanin lahat. Bahala na yan. Yan. Eto, kunin na natin lahat dito ang mga kortina, mga ses. At hanapan ko siya kung saan ko siya malagay. Kay daghan man siya nga kortina. Tanitanan, kuhaon tanitanan. Ito guys, iganito ko lang ito. Ayan. Layas na tayo dyan. Eto. Alis na tayo. Diyan. Bahala yan dyan. Ta, Ryan. Uy. Tana. Diretso ko nang siya ani. Biko Ryan. Dali. Dagan. Here na. Alis na tayo.
Master kaya mong driver ha. Subol ni guys. Oh, si Ryan ni. Subol-subol mi kay walay. Unsay wala Ryan? Oy, dako ini. Naglaka subol ini. Dito lang subol dani. Bisa nakarelip niya, sugok-sugok. Tara. Bitaw na i-renew Ryan ako lisensya Ryan. I-renew kami karon. Okay, gamit biya kay naa. Ako kabalo ko magmotor guys. Pero di lang gid sad ko ag pataka-taka karon kay baw na mo. Ngangang say ngangang. Atay nga bisto kayo ron. Ginoo ko Ryan. Nakaon ang alambre guys. Tara, hunong niyari. Na okay na. Diretso ta. Nasi ninyo guys. Pangas na. So guys, si Ryan magpadagan. Ginoo ko mag luha-luha po datong mata. Diara, abot nami. Nya. Tanaog na. Say-say. Diara, tabok. Shout out. Oh, shout out. Shout out sa mga taga-Balingwan diha, mga driver. Diara ang akong kortina, hapit mi ari kay mag-upload sa ko, mga sis. Si Undoy, naaday si Undoy. Naunsa ni kaon Undoy? Agay. A few moments later. Pangas na kami, hindi talaga ako naka-upload ngayon. Grabe, loading kayo diri ilan ni Lilin. So dala na nako ang sanina ni Undoy, ang lansang daw kaning kuan. Kani kalo. Hoy Undoy! Tana! Jacket ba siya? Ay, jacket ka no siya. Nay sako dani katong sako sa bugas. Bintoy. Ako sudlan datong kuan. Kana ang kortina. Walay sako sa bugas? Sako sa bugas lang. Wala. Di ara. Wala na naa. Di kay ari nako. Ang mga kortina di ara ato nang dalhon. Aman si Undoy. Ikaw sana di. Sudan na ni day. Kanina lang. Wadiya gani. Mga hulog yan. Ha? Ikuan ganina dana kay para ikuan na nako na. Wala sa ako day dia. Wala maghawi pa po ni Undoy. No? Ali na Undoy. Undoy? Aman si Undoy. Ay, amoy na kami Ha? dito sa guban. Ali na kay naa si Lula dito, naa si Inging dito, ali na. Ginali na. Nagsaba man kami dito lalula. Aw dito gani sa payag no. Dito sa payag dito Mama Yiyin. Ali na. Ay, ato na naman Oh, apas ganito ni Mama Yiyin. Sa nilas dong. Aga yati. Lagi ahak unsa ang atik di? Kay una. Ako ni. Ha? Sige. Ari na mi guys. Laya sa nina me. Ang sarilas dana aman. Dana sa sarilas dana. Hindi ali dani indoy. Ayun na lang dong. Kay sakay dito daan ka. Sige ito mamalilin. Apas mo ni mamalilin. Nadili na kaguban? Kuya sa ina dana di giahak nagdalik tag uli giatot kani ah. Agad to man yung mamayang god. Kot kani awat ta ka-upload ani ba. Bisa lang gini. Magkano ba? Naman tay internet connection Ginoo ko dugay kaayo. Pero ka takot ginadaan. Ha? Pero ka takot ginadaan. Wa gani kay nag Dito ba kauban namin yung? pizza bagay kay dani. Here na guys, pasakay na ako. Hindi talaga ako naka-upload kaya Ginoo ko i-try na ako gihuman ako ang kuan ni Saysay SIM card nga kuan TNT. Si Auntie Mercy naka-chat si Auntie Mercy dito basig naadyoy signal dito sa payag TNT ang gamit. Akong gi hulaman ang kuan ang TNT ni Saysay akong gihulaman. Aw dili naka-chat, naka-video call si Auntie Mercy dito sa payag. So i-try na ko ang SIM card ni Saysay nga TNT. Ako nang giludan daan nya. I-try na ko pag-abot dito basin ma-upload ra niya guys. Grabe. Loading kayo dito ilan nililin. Buyag lang.
Ay lahos ka ta sentro ra yan. Kay ako kuha dato nga kuan cook. Ha? Kay bayaran ako si mami. Paingon sa ta diri sa ilahan ni Madam Ninin kay naa diri si mami magbayad ko sa akong utang niya. Dira ilang mansion ari. Hi Clyde, here ko sa inyo Clyde. Ha? Uy, bayad ko sa akong utang B. Iama si Madam Ninin. Ay, papaluwap ko nimo. Ha? Papaluwap na nimo. Si Kuan? Si Waban? Nagato man dito. Sa kang Waban? Imo ko nagpakuanan sad sunuran nimo. Mo lagi kay para nanatay internet diri no. Mo gani. Hala. Ginoo ko dito ko ilalilin karon loading kaayo. May gani si Ryan kay supportive pud kay si Ryan. Uy, wala ko sukli na. Asa ina ni si Madam. Oh, sige na. Ya, grande dito. Ha? Ugma na ni ah. Agpasensyon sa untan ako bakit ako'y hatagon. Nung mana, bali na luwag ka dito. O karon ko first day na ay first night karon ako dito. Asa naman si Kontaron? Si Si Erwin. ay sis Ginoo ko bahala na siya ug unsay iya. Unsay ang gusto bahala siya. Basta ako wa ako nagbinuang niya. Oh, di ba? Oh, yan na ang mga baji. Oh, kay nga no murag something kung kuan unsay gusto niya, bahala siya basta ako. Nagkong maguli. Ha? Wato, niya po nimo. Kung maguli na may balay dito, nampuy ako. Oh, di ba? Tagsa nami, di na siya magsawok-samok na ako diri sa bukid. Hindi na ako masuklian gina. Ilan ang ildi? Gi-train ako dato nagduol kay ko dani no kay I'm sure nga naa pero ay kung kuan mi ugma na lang to ha. 100 to no, 100,000. Clyde, here ko sa mong mansion, dira sila ni Madam Ninin ari. Ito mo na lang hakot naman ka. Mga kortina ni, kaya akong butag kortina dito sa kuan. Wala kay na. Ay, ginuko na. Agulay ka dito? Oh, payag adapit. Karon agulay ka dito? Oo, kay first night man ako karon. Ginoo ko. Lihiin sa kanaa. Oh, lihian. Kaya ako kauban dito, ako anak putot. Ha? Tangka nga hinog. Ha? Tangka nga hinog. Nakangahinog. Wala na ako nakakuan gay na. Pato ra among giihaw gay na. Pato, gipadugo. Butan mo ng pato. Mo lagi. Naagaris ako. Mi, ugma na lang to, Mi. Sige, kay... Oh, sila Auntie Nisa. Ako silingan adto. Isulay na ko nila ni Auntie LD kung naabay sinsiyo adto. Si Ryan, nara si Ryan dani. Naghuwat-huwat si Ryan. Natisa pa ato sa kuila Auntie LD kay wala na sinsiyan Ryan. Nasinsiyoan ra jud. Si Brownie, naada ni si Brownie. Brownie. Where is Mother Marites? Adrito na ta dito. Pa, giato. Sangit atong kuan. Di ara. Koreana. Asa si Mother Marites Koreana? Here tayo sa bahay, guys. Tago-tago si Mother Marites. Halama, ang baka ma. Nakuha mo baka ma? Abi sa Mother. Nakuha ninyo baka pa? Agi palo na ninyo? Hay, salamat. Di ara. Nasi Papa Dani. Unsa inyong luto di ay? Sudan, naluto sila sudan. Wa pa man ko nangyapon akong dalion sa anniversary dito. Here ta sa bahay. Ano to? Dato na Mother sa kwan dalhunon. Ihatag ni Mother ni kwan Mother di. Here na ako na nahatag ni Mama ang mga kortina daw na ada ni lansang kwan na sa kordi kay kwan ko. Andi ta Mother di kay dali ko Mother. Ang baka na okay na. Nahatag na nako ni Mama ang akong bayro nun. So, diara. Di na ta magmarites na ni Mother kay. Ito nagluto mo na Nag-adugan ko sa payag, ha? Ito nagluto. Namay kuan sari-sari ka ganiha mao to ang akong gipaluto sa iya ha. Ari na ko guys kay nana si Mother Marites ang baka na okay na ang baka na okay na to ah. Girahin na ni Papa ang baka. Aglahos mi ni Ryan. Salamat guys. Di ara. Ari nami. Nahatag na nako dito ang akong obligasyon. Wa na ko'y obligasyon dani. Hinay Ryan. Ala nagsiga akong solar dadto to araw nagsiga. La nalurus ko Ryan. Uy Ginoo ko. Agoy Ginoo ko. Uy pagklaro di Ryan. Uy Ginoo ko ginahinay. Agoy halagi atad. Uy Ginoo ko hayag kay Dani. Dapita kay naamay solar. Yara, di ana jud mi. Hala nagabinan gid taon ko iwa jud ko ka-upload karon. Mayon tag maapas pa nako ni kung naay signal jud diri. Yara.
Sa si Ate Mercy. Woo! Dato yan lahuso. Oh. Uy, kuliro. Asa ba ni siya agpainuna? Agdumbulon man mo ng koral dana. Dani ang hununganan. Oh, dani di ay Oh. Isa pa yan ha. Isa pa ha. Ay, salamat. Alisa riyan kay panyapon ta. Here na ta guys. Si Ate Mercy ala. Dugay ko, waka pasigan suga. Ngano man? Wa ka kabalo. Gihak na may remote na lati. Wala ko sa palihog tidi. Kumuha Giahak. na yan si Antinisa nga ipasiga ang... Nang giahak. Wala pag ko kay, waman ka naging nga, ikuan sa remote. Oh, nya. Nag-meet na kayo ko rin sa... Uy, Marce, waman lagi nagsiga ang suga. Ko, ambot, saan ipagpasiga? Here na si Ate Mercy guys. Ali rayan. Diara, pahuway na dahin ta guys. Charot. Kisa kaning kalo na bilin dani oh. Thank you so much sa inyong tanan. Si Auntie Mercy ihatod siya karon ni Ryan Bang. So, thank you so much kay si Auntie Mercy pod. Nabilin pod si Auntie Mercy diri. Ang anak ni Ryan, diara. Si Raika ug si Aloy Aloy. Nya, dahan kay salamat sa inyong tanan guys. Thank you to all. A few moments later. Tayo ay matulog na. Ito na ang update sa ating paglipat ngayon. Ito, ipakita ko sa inyo kung ano ang mga nangyari. Diyan naman, yan, diyan. Tapos, ang diyan naman, ayan. Yan pa ang ating kalat ngayon. At saka, ayan. Natulog na si Putot. Ang dyan naman sa pultahan ay yan. Eto. Anong oras na? Anong oras na guys? Ayan lahat ha. Pakita ko sa inyo lahat dyan. Ayan. Ayan. O diba? Sosyalan mga sis. Sosyalan talaga. Ayan. Nakabis na. Anong oras? 9:23 na. Tayo ay matulog na mga sis. Lahat-lahat dyan. Ang ganda-ganda ng ano natin ngayon ha. Tingnan lang ninyo. At saka itong kortina ay yan ang last na kortina. Isang kortina. Tapos ang dyan naman, ayusin ko yan bukas kung saan ang plaster. At saka dito, dyan. Ayan ang una natin. Ayan. Eto, ready to sleep na guys. Kaya, thank you so much sa inyong lahat dyan. Matulog na tayo lahat dyan. Eto, ay, gracias sa Diyos. Tayo ay makapagpahinga na. The next day. Good morning guys. Ang sarap ng tulog ko. Mayroon akong lights. Yung cellphone ginamit ko. Kasi ang solar, parang palubat na siya guys. Ayun. Kaya eto. Ang sarap-sarap ng tulog ni Bayot. Guys. Thank you so much sa inyong lahat dyan. Si Putot din. Si Putot kagabi Kamras-kamras ko niya. Kay magkalibang di siya guys. Nag-CR si Putot. Matong para sila gato. Wake up na. Hapit na sad ko malubat. Maunang video sa taginagmay kay i-charge na po din nato dito sa ilahan ni Mother Marites. Kay dani ilan ni Antinisa wala man sila'y kuryentean ni kay naputlan man sila. Mga sunod adlaw ako na pod hikayon ang sa kuryente. Kay para na anay kuryente ari. Then di na pod ta maglisod sa
pag-charge mga ses. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga suporta niyo sa akin. Sana hindi ma-skip ang ads. Eto, hindi talaga ako naka-upload kahapon. Kaya go pa rin upload tayo mamaya. Ang ganda-ganda ko, always maganda. Ari na ta sa gawas mga ses nya atong kuan na to atong life sentence. Ayan si Putot dito, ayan dyan, ayan as temporary naghimo kog Arnola. Where is my Arnola? Bitaw asikaso na po na dahil na to ang septic tank kay magpahimo na po taog CR. Hinahinay lang tano kay ginuukod say maka-stress. Charot, huwag ma-stress ba yet. Don't be stress. Kaya eto, iganyan lang. Oh, diba? Ganyan lang. Oh, diba? So, diara. Okay. Siga pa sa mata ni Bayot, guys. Here na tayo. Sa labas. Kay para makahimo-himo ta diri kung sa atong himuon. Ang tubig atong i-check. Checking the water station. Hala, uy, nandun mo dami. Why? Ayan, mayroon siyang tubig. Mayroon siyang agas, hinay pa. Ay, wala pa rin nag-agas ang tubig. So, karon ang gagawin natin karon mag-upload tao na Bayot. Bahalag i-primer na to. Dayon, pagkahuman, dili na dahin ta mag-focus kung ano ang i-focus natin. Di raman ridani ang kuan ni kuan. Oh, Putot. Yang bahuganan ni Putot. Ako ni butangan og timailhan kay basig maplato ni nato. No. Plato pod ang atong pagkauna ni Putot, guys. Agoy, ikaw nagtanaog ka. Nabuling nasad ka. Nabuling nasad ang Putot. Awan among hikot, ha? Ay paglaglag din kay milmilon ka dili. Mga dagko ra ba mga iro dani. Di temporary as hikutan sa kanako Putot, ha? Kay wala pa man mahuman ang atong kuan. Labaters. So, ikot-ikutan sa kanako tots. Don't be afraid. Don't be afraid. Di maglakaw, ha? Na. Dili maglakaw, ha? Ikaw si Ausad ka, ha? Liwat yung kang mayamiya. Ayaw, don't sibog-sibog. Nangita kag kuan na makalakaw ka? Kahit sumbag. Ayaw ko biya ito. Ako na diri isa tot. Tira tot, ha? Ayaw maglakaw. Na. De. Ay, laka tot, ha? Dani rata. Kay am sa taon niya tot. Dami rin mong sudaan. Kay di pa ako tot sa almigas tot. Awag pa at na si mami tot. Kabihib ni mami. Kasi Putot, ako nang mahikutan si Putot. Anyang ito'y taragat to. Napatay muta, ginuo ko ba yun? Ang muta sa yati man na. Okay. Paingon na punta sa kasagbutan kay ang baka nako akong anhaon diri dapit sa ilahan ni Mother Marites kay wala pa man ako nadala ang baka adto akong tigwayon. Diri ko nag-agi shortcut diri sa sapa kay ang baka naraman diha dapit nako gi tigway. So after magpatigway mag-edit na po dayon ta. Ako po sad ni i-charge akong cellphone kay something 18% na jud siya. Niyang kaning isa pang editay 24% maunang di ara Bayot. Okay. Sugok sa kasagbutan day. Pita ang tiil. Hala, na ay nagkuan, dagan-dagan, murag tikling. Ay! May untag maka dakop ta sa tikling para atong tapanon. Kinsay mo kaon og tikling diha kay mandakop kitag tikling.
Here guys, Dani daghan sagbot Dani oh. Ako to siyang ihikot diri dapit. Hello. Yara guys. Lakad-lakad tayo. Danlog na jud kayo kung sanilas. Wala ko nakadala sa butas. Ay wala ko nakadala sa butas. Wala ko nakasuot sa butas kay ang butas to apa man ila ni Mother Marites. Mupalit na lang siguro kog butas kay kato kang Mother Marites na lang to Nya mupalit tag atua jud guys. Ako man to pero ihatag na lang ako ni Mother Marites kay need man pud sadto niya. Hala, kasagbutan ka ayud say. Ug naay ko andani. Baksan Ginoo ko. Paano na lang say. Grabe ang akong kuan kagabi damgo. Nindot kay kog damgo kagabi Nya lami pud kaayo akong tulog. Kay natulog ko mga around 9 unsa to oras kagabi nagvideo pa man ko pagkahuman ako taod-taod sa mga cortina. Nagvideo pa man dayon ko. Nya human ako video, nagpasahon sounds ko. Nya nakatulog dayon ko. Nya nakamata ko mga around alas 2 kay nangihi ko. Nya muna dayon to alas 6 na dayon ko sa buntag nakamata. O diba? O karon na ay lubi ay buang. Dili siya magkuno. Buang siya. Wala siya'y unod. Diyan lagi. Paingon ta manigway mga beshi ko. Tanan-tanan diha. Daghan kaayon salamat. Sa mga wala nag-skip sa ads. Thank you kaayo. Hala. Ma! Dili na akong baka. Kay Uncle Yoyo na diri man pud sila nanigway. Dili ka kumpiyansahan kay naapoy mga lubi. Basin unya, madala na nako ang akong baka dito sa dool sa balay. Para di na ko magsali. Karaw-karaw guys. Dito na jud ko magpundo sa akong payag. Di ba? Sosyalan. Trabahoon to karon ni Uncle Dodo ang kuan. Ang bintana. Last na lang to ang bintana. Nya, next na pod kuan na pod ta, sukdong na pod ta ato. Nya nipa akong butang para presko na presko. Pero dadto na kuan, dili man siya igang, dadto na payag. Dili siya igang. Pero dato napayag, dili siya igang. Kay paana man. Nya nakaplastar man ko dito sa puntod-puntod. Mao nang ang hangin paana-ana. So, okay lang siya. Nya akong isukdong ato, nipa lang pod. Kay para kuan mag-control na ta di na ta magsigi kaon sa bayabas no kay murag na ako yung na-feel something sa akong kuan. Na hinog. Labay na lang siya. Nakoy na feel something sa akong tiyan. Namurag something jud. Tagsayo nagmata si Papa. Kay sayo man pud iyahang paingon sa iyahang opisina. Maunang tagsayo siya mata. Nya ang baka nga iyahang idahik. Dalon man pud niya kanunay diri sa balay. Maunang usahay. Tigwayon po niya akong baka. Pero usahay lagi po. Di na niya agka tigway. Kaya naaman ko. Nya karon atong i-check kung natigway na ba jud siya. Hala ang baka na ako. Pero akong mama. Akong mama. Si Putot. Tuwa na sa balay si Putot ma. Ha? Tuwa na sa balay si Putot. Ikaw. Basin unya or ugma kuan na kanako idala na kanako dito sa balay ang mama na mo di wala pa natigway so atong itigway ni siya. Come here to mommy ma. Asa man day mga tao dito sa balay ma. Come here manigway na punta sa atong baka. Mga amego manigway kita. Buntag sayo kay para
Kung katulo ni siya matigway sa isa ka adlaw, medyo ni siya magniwang or kaupat. Nya painumon din sa tubig. Nya grahe dayon. Di ara manigway kita. Very good. Nagsabsab siya. Tamang-tama yan, ma. Kumain ka ng kumain dyan, ha? Paalis na ako. Bye-bye. Pauwi na tayo, guys, kasi mag-charge ako. Sana naman hindi nag-brown out. Minsan kasi dito sa bukid mag-brown out. Iwan ko kung anong dahilan kung bakit mag-brown out. Charot. Ayan, natigway na siya. Eto, laban-laban. Japan! So long ago, I'm stronger now. I've learned from my mistakes which way to go, and I should know. I put myself aside to do it your way, but now I need to do it all alone. And I am not afraid it on my own. I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel. No matter what, I'll keep it real. You know, it's time for me to do it on my own. Yes, brownie. Brownie. Si brownie mo, nagtigat na po si brownie. Mother Marites. Good morning. Hi, good morning. Nasi Auntie Celia here. Kumusta ang katulog ko? It's so very nice. Why did you ask me, Mother Marites? Because you are a Marites. Where is Auntie Mercy? Nagtugbong siya? Ay, nandito pala si Auntie Mercy, oh. Hi guys, good morning. Yes, good morning. Ito ang pinaka-marites. Sabi mo, nagtugbong. Ba't nandun sa CR? Ha? Ikaw rin ikabalo. Maghanda ka. Hindi pa tayo tapos. Si Ate Celia na adare. Naisaging nila dari, guys, oh. Lahinog na lagi ni Mother Marites. Yes. Are you already breakfast? Wala pa. What is the ulam? Oh, only a kanin. Walang ulam. No more ulam. Wala ulam ni Mother Marites. Ay, sosyalan ang ulam ni Mother Marites. Eto, ulam. Ang buhay mo. Buhay mo. Ang buhay ko ay okay lang. Walang problema. Wala kayo na Sang-sang. Pati action, imong gibutang dani, Mother? Yes. Kani? Oh. Sabon? Hagoy, gino ko, mga hilo matala ni sa inyo. Mo iyan na di man na kuan. Ang sabi na, adi ay? Tingnan mo yan. Ay, akala ko ano. Sige na, kay mag-charge na ako, Bakit Mother gigawas Marites. mo yan? Tiningnan ko lang yan. Hindi ko yan kakainin kasi pagkain mo yan. Charot. Ibalik mo yan kay Ken ka na. Ante, unsay plano? Dali pa ko makaako, ante, kaya edit pa ko, ti. Ha? Edit sa kuno. Taas ka ini karon ba? Akong editonon.